Maayong maulan ning sayo sa kabuntagon, mga igsoon o mga kahigalaan. O maulang gyapon nga hinaut-unta nga naghapon kamo sa kabaskog sa kalawasan nga mao gyapon ang atong mga pangaliya sa kanunay nga kita pagapanalipdan sa Ginoo nga hinaut-unta nga aduna kita pagkaon sa adlaw-adlaw o mahilayo sa sakit ug sa mga kadautan. Busa mga higala, kini ang inyong kabos nga igsoon, Pastor Absalon Rabadon Jr. Bisag nag-ulan karon nga sayo sa kabuntagon, magapadayon kita sa atong Cebuano Online Bible Study. O niadtong miaging Bible study nato, atong istoryahan ang mahitungod sa ang Dios El o Elohim. Nga ang Dios buti pasabot sa pulong nga Dios Espiritu. Juan 4:24 o siya balaan. God is holy or He is Holy Spirit. Siya balaan nga Espiritu. Nga ang pulong L mao kana ang sa English God singular form. O ang Elohim naman sa Hebrew gods o mga Diyos. Plural form sa L. O ang Diyos nga El o Elohim, siya ang balaan nga Espiritu o siya ang amahan, ang iyang pangalan Jehovah. O si Jehovah nga maong balaan nga Espiritu o siya ang Diyos nga amahan, wala siya'y sinugdan o walay katapusan. Apan aduna na siya'y kauban, ang iyang kauban mao ang iyang pulong. Nga ang iyang pulong adunay gahom, kaalam, kinaadman o salabutan. Mao kana ang iyang Kristo. Unang Korinto 1:24. Nga sa ato pa, sa wala pa'y sinugdan, ug sa walay katapusan, ang Kristo uban na, kauban na sa Dios. Pero siya mao ang pulong sa Dios nga adunay gahom, kaalam, kinaadman og salabutan. Kay sa nianang nga tungora ang Dios balaan nga Espiritu og nag-inusara. Busa karon ang atong uluhan sa atong topic karon nga nagaulan nga sayo sa kabuntagon, ang Dios nga El o Elohim
siya nagdeklara sa iyang kaugalingon nga siya Holy One. Maoy magbubuhat sa langit, yuta, o katawan. Busa mga higala, ang Dios nga mao ang balaan nga Espiritu, nga siya ang Espiritu Santo, balaan nga Espiritu o Espiritu Santo, siya mao ang Dios nga amahan. Ug ang niyang pangalan ni Jehova, ug siya usa lamang ka Dios. Busa iyang gideklara, iyang kagulingon nga Holy One. Ug siya ang tinuod nga Dios, siya ang living God. Ang Dios tungod kay siya Espiritu, dili siya tao. Ug kana nahisulat sa Hosea kapitulo 11 versikulo 9c. Ang deklarasyon sa Dios, I am God, not man, the Holy One in your midst. Ang God nga pulong dinhi, singular form L. Strong Concordance number 410. Busa, ang Dios nga si Jehova mao ang balaan nga Espiritu ug siya ang amahan, dili siya tao. Iya ka nang gideklara, I am God, not man, the Holy One. Mao bitaw nga ang Kristo nga iyang kauban, dili pa tao, pulong pa lamang, nga mao ang gahom, kaalam, kinaadman ug salabutan sa Dios. Busa kinahanglan maklaro nato kana mga higala, nga aron dili kamo malibog sa doktrina nga Holy One. Kay dinhi pa lang ato nang ginasulti kaninyo nga tungod niini nga doktrina nga Holy One, mao kana ang rason ngano nga sa Biblia wala kay mabasa nga Holy Trinity. Tungod kay ang doktrina sa Ginoo sukad pa sa walay sinugdanan ngadto sa walay katapusan, Holy One ang iyang deklarasyon sa iyang kaugalingon. Never nga nagdeklara siya nga Holy Trinity. Busa bisan siya og El singular form o kaha Elohim, ang iyang gihapong deklarasyon sa iyang kaugalingon, siya Holy One. Kana naisulat sa Isaias kapitulo 43 versikulo 3 o Isaias kapitulo 45 versikulo 11 ngadto sa 12 o versikulo 18. Gideklara sa Dios nga siya, siya ang magbubuhat sa tanan ug siya Holy One. Ug mao man usab, iya usab gibuhat ang tao. Ug sa iyang deklarasyon nga siya Holy One, Isaias 43:3 ug Isaias 45:11, 12 ug 18, siya ang Dios nga Holy One, pero Elohim siya. Plural.
Kay ato naman na hitunan niadtong una nga mong gitawag siya nga Elohim kay ado naman siya kauban nga sama niya nga Elohim nga mga hinimo sa Dios apan may kamatayon sila sama sa tao mao kanang mga anghel o kaha mga manulunda. Busa kung ang Dios nga si El nga siya si Jehovah nga ang Espiritu Santo nga amahan sa tanan, siya El usa ka Dios nga siya lamang ang manlalalang sa tao, langit ug yuta. Ang tawag niya na He is the living God. Jehovah, God the Holy One. Kay bisag Elohim, plural form, or El, o singular form, gideklara sa Diyos nga siya Holy One, o siya lamang ang magbubuhat sa tao, langit, o yuta, o tanang butang. Apan, ang iyang mga anghel, dili magbubuhat. Siya lamang ang magbubuhat sa taliwala sa mga Elohim o kauban niya ang mga anghel. Mabitaw nga dinhi sa Henesis Kapitulo 1 versikulo 26 ngadto sa 27 atong mabasa nga dinhi nagaingon ang Dios nga Elohim. Nakabutang dinhi og miingon ang Dios. Buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Ingon sa kasama nato. Og magabuot sila sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug sa mga kahayupan ug sa tibuok nga yuta ug sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Ug sa bersikulo 27 Henesis 1 ug gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babae, iyang gibuhat sila. Busa dinhi sa Henesis 1:26 ug 27 ang Dios nga pulong dinhi sa Hebrew Elohim, plural form. Ngano man kay ang Dios nga El, singular, kauban niya ang iyang mga anghel nga mga Elohim. Busa plural form ang Henesis 1:26-27 ang Dios in plural form Elohim. Apan bisan ang iyang plural form Elohim gideklara sa Dios nga siya I am God, I am the Lord, your God, the Holy One. Mabasa ka na sa Isaiah 43:3. He is the creator of man, the creator of heaven and earth. Mao man usab mabasa sa Isaiah 45:11, 12 ug 18. Elohim. Ang buot na ito ipasabot din ni mga higala o mga kaigsuunan, kining doktrina sa God the Holy One, mao kini ang
pasabot kanato nga ang Dios dili siya Holy Trinity. Holy One ang gamit sa Ginoo. Hindi, wala siya magdeklara nga siya Holy Trinity. Busa walay mabasa sa Biblia. Ang mabasa lang lamang nimo Holy One. Maubitaw nga ang doktrina sa Trinitarian, doktrina kana nga hinimo sa tao. Kay namugna lamang ang doktrina sa Trinity year 325 AD, panahon ni Emperor Constantine, o year 380 AD. Sa year 325 AD, gideklara nila ang doktrina nga Holy Trinity, o sa Council of Nicaea, ug mao man usab Council of Thessalonica, year 380 AD. Diha namugna ang Holy Trinity doctrine sa Romano Katoliko. O uban pa niana, gideklara usab didto nga ang ilang grupo Katoliko. Catholics. Busa diha nagsugod ang Roman Catholic Church. Ug mao man usab ang ilang doktrina Holy Trinity. Tulo ka persona sa usa ka Dios, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. 3 persons in one God, ang tawag nila ni ana Holy Trinity. Apan dili kana ang naisulat sa Biblia. Kay ang naisulat sa Biblia, bisan ang Dios El singular o ka plural nga Elohim, Holy One gihapon ang tawag niya sa iyang kaugalingon. Mismo ang Dios ang nagdeklara ni ana nga busa atong gayong klarohon nga sa Henesis 1:26, 27 nga dihang gisulti sa Dios nga naisulat dinhi og miingon ang Dios Elohim, buhaton nato aduna na siya kauban. Apan ang iyang kauban dinhi ang mga anghel. Dili sama sa doktrina sa Trinity nga ang kauban kuno sa Dios mo ang Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo. Dili mga anghel ang kauban. Mao kanay doktrina sa Trinity. Pero ang doktrina sa Biblia, ang kauban sa Dios mao ang iyang mga anghel. Busa iyang gitawag ang iyang kaugalingon Holy One. Busa mga higala, kining atong online Bible study karon naghatag sa inyo og klaro og kamatauran nga sa sinugdanan pa lang sa Henesis nagdeklara na ang Dios nga bisan siya o Elohim ang magbubuhat lamang dinhi usa lang ang Dios nga mao si Jehova. Siya ang balaan nga espiritu ug siya usab ang amahan. Ug ang iyang Kristo dili pa tao. Pulong lamang ang Kristo nga mao ang gahom sa Dios, kinaadman sa Dios ug kaalam sa Dios. Mao nga ang Dios usa lamang ug Holy One siya. Dili siya Holy Trinity. Busa maayong buntag sa inyo pag-usab o hinaut-unta nga ang panalangin sa Ginoo naa kanatong tanan
o kanunay kita nga himsog, mabaskog, payong lawas, walay sakit. Di ba mga kaigsunan, mao kana ang atong panalangin kanunay, ang atong pangaliya kanunay sa Dios. Kini ang inyong kabos nga magwawali, Pastor Absalon Rabadon Jr. Hinaot unta nga magpadayon kamo sa pag-abi-abi ni ining atong Cebuano online study aron kita magtuon kanunay ug atong mahibaluan ang kamatuoran. God bless us all. Praise God. Hallelujah. In Jesus' name, Amen.